and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Pinanalang ka adlaw. Og hingpit na unyang mamaayo kining imong surgery. Mahimo na unyang kuhaon ng bandage sa imong naong. Nahadlo ko, Harold. Don't. You are my work of art, Jane. Mao ni kini ang sinugdanan sa way katapusan tang kalampusan. Harold, mga tanak ko, Unsa ka na? nga nakibuhat po kini. Nakaila ka ba sa mga tao nga buot na akong panimaslan? Harold, Oh, dili lang sila nimo nakahimuog sa, Jane. Kundi lakip na ko. I waited years aron lang mahimo kining maong pagpanibaws. O ikaw, ang mamahimong yawi alang sa kong kalampusan, Jane. pero unsaon naman lang kuno kaling tilit ako. Kung makahunahon ako sa pag... Atras! Di mo ka na mahimong buhaton, Jane. Dili karon nga nasugdan tara kini. I'm sorry. Nadalan ko sa akong emosyon. It's always like this. Magpadako sa akong emosyon. Inungdan nga kanunay mapukan ko. But not anymore. Dili na karon nga naa ka na. Ikaw ang labing ligon kong taming batok nila, Jane. Harold. Diyan, Dapita. Gusto ko nga diyan na mo ipahimutang ang sofa ng Josefa. Dinhe? Yes. Perfect. Wait. I kinda changed my mind. Marag mas bagay na siya dito sa kaninya na imutangan. So could you please make balik of the sofa over there? Unsa, pero madilin. What? Ganina pa kong gikapag tuman si mong sugo na ko eh. And so who do you think ang mabuhat ni Ana? Ha? May katabang magumo dinhi sa giabangan ninyong apartment? What? Dili pa. And since you're a maid, natural lang nga ikaw ang mabuhat ni Ana. Madilin. Dili siya katabang ni Panamaya. Inahan ko siya. I know, of course. But still, she's a maid. Katabang na siya ever since nga nakamatngon ko og buot. And so... Wa ta sa inyong kaugalingon, Madilin. Niya ka sa kong apartment. Kung katabang ninyo siya, inahan ko siya dinhi og dili siya mahibong mutuman sa ihatag ni Bugsogo. Anak. Wait. Hanso, ingan ana di ay. Nakabalin na mo og Pinoy ana na usab na ang tanan. Dili na ko makasugo. Unsa ko ni? She may be your mother, but it doesn't change the fact nga katabang lang siya. Diba? Karon pa ko. Nganong wa man ako makita sa una? Ang unsa? Nga mubo ka di kayo pagtan-aw sa ko inahan? Baby, no, nasayo ka. I'm only stating the fact here. Pues sugod karon, dili na nimo katabang si nanay. Inahan ko siya ug dako ko pagtahon niya. Ug kung dili mo ka na mahimo, pues pwede ka na mo pauli sa inyo. Balik ka to sa inyong mansyon. Then may daghang katabang didto nga mahimo nimong sayon-sayonon sa pagsingka og sugo. Cesar, Nay, lakaw na. Soda si mong lawak, Nay. Pahuway na. Ako na bahala din, Salamat, anak. Patukos ko sina. Oban ko!
May mga hugasan pa. Ew! Ngano pa man sa naugasin ni nanay ni mo? Makahimo pa ba siya kung naa ka kanulay nga magsugo niya? Why not? It's her job. Dili madilin. Sugod karon, kung niya ka dinhi, dili ka prinsesa. Muliho ka sa tanang lihok kung dinhi. Og dili kay magsigi ka lang panugo. Kay wa kay katabang dinhi. Like what? No! No way! Never pa na ako nahimo in my entire life. Manghugas? That's gross. Di ba gusto ka mamahimo na kong asawa, di ba? Of course. Nagpaabot kong mahitabo na. Pues, sugdi na ang pagbuhat sa mga butang nga buhaton sa usa ka asawa. Like teasing you and make you satisfied. Dili lang ka ng butanga ang buhaton sa magtiayon, Madilin. Matag adlaw, adunay buhatonon. Ug way kahumanan ang buhatonon sa bahay. And so? Kung maminyo na ta, mauna ka na imong buhaton. Ang tanang buhatonon din sa bahay. What? Yes. No way! Yes. Yes, way, Madilin. Sugdan na nimo ka na sa pagbuhat karon. Karon pa lang gyud. Di ba gusto magkakamay mo na kong asawa? Di ba? Imo ka ni mo, mate, kung makasalaw niya ta? Baby, anong kinahanglan na akong buhaton when we can hire to do the chores? Ha? Bisan tulo pa. Kung dili ka maka-afford, okay, I can always tell daddy nga kuhaan tag katabang din eh. Just don't make me do all this stuff. Ha? Pagkatabang lang ang paglihok sa bay. Samtang ang asawa pang kama. Magkamao ka bang muluto og piniritong itlog? No. Gusto kong akong asawa mismo ang muluto sa akong pagkaon. Kung maminyo man og galing ko pag-usab. Sama sa gibuhat ni Mary nako kaniadto. Gusto kong silbihan ko. Oh, shit. Gikumpara ko ni mo antong batignaong? Kato siya? Ano wag kitas nagway adto? Pagkatabang yun. Busa ayaw kong ikumpara niya. Tessa, nga naman ni ha? Ano ni? Abi ba na kung nakalimtanan ni mo ang may tungod na itong babayana? Pero nga nung kalit man lang nga naingon ini ron. Misgot ka na sa pagbalik niya. Tungod ba lang ni sa di kumubuhat sa buhatonon sa bay? Oh, that shit has Cesar, ha? That's unfair sa akong bahin nga ikumpara lang ko nimo sa sama ni atong batignaong. Kay layo ra gyud kaayo ang kalahian sa among panagway ug labaw na sa estado sa kinabuhi. So don't you ever compare me to that pangit! Hey, mag-away ba lang tatungod, ani? Ha? Di lang ni may tungod ini, Madilin. May tungod ni sa atong kaugmaon. Well, I know. What our future holds. Rayna ko ug hari ka. Dato ka, me. Oh. So smile na, baby. Ayan na ka-stress. Kung dili ka gusto si nanay nimo ang manghugas diha, pues, karon dayon, tawagan ako si daddy. Aron ipada ang usa na mo kakatabang dinhi. Okay? Mwah. Okay, I will call daddy na. Dili. Makapaabot rin ng hugasan nga mo abot ang helper. So, let's go na sa imong room. While manawag ko ni daddy. Dili, Madilin. Hangtod nga dili ka makaton sa mga buhaton dinhi sa bahay. Way kasal nga may tabo. What? Sugdi na sa paghugas. What? Cesar, baby! Dili ko kaibaw, ani! Hinggan man gani nga dunay pong nga practice. Pag-practice ya. Grrrr! Oh, shit, nakalangkot. Ano bang kinahanglan yung makaton ko sa mga trabahoon? Sabay connect, anak, uy! Dali manggihapon kumubuhat sa mga buhatonon sa bahay kung maminyo na unya mi. So why bother? Oh, shit! Dili ko na may magpakasalangtod nga dili ko makaton sa mga buhatonon sa bahay. That's unfair, ha? My gosh! Kalisan ba yung ipabuhat ni Cesar na ako? Oh my gosh!
ticket for him to marry me. Okay, I will try. Ang platong... Okay, I will try to learn lagi to hugas the plates. And Cesar! Nay, Anak, pasaylo nga dugay ko kay ning nakita, nay. pero uwahin na. Wa na si Mary si mong kinabuhi. Anak, mangutana ko. Unsa man, nay? Mahal mo pa ba si Madeline? Si Madeline ang una na kong kugmanay. Hinungdan nga andam kong buhaton ang tanan alang niya. Mahal pa ni mo siya. Mahal. Pero... wa ko magkasabot, nay. Mahal ako si Madeline pero... si Mary ang kanunay na kong gipangita. Gabisan sa pagkatao ni Madeline, gusto ko makita si Mary ang ganito niya. Kinsa bagid nila ang akong gimahal, nay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!